Daghan kay tag mapupo nga mga pagtulunan. Sa unang pagbasa, apil na sa atong tubag sa Salmo. Ganahan lang kong musugod sa akong pamalandong niining atong tubag sa Salmo. Unsa gito atong tubag? Unsa to? Taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Lingyay mong tupad ina, mutuo ka nga ni aron ang Ginoo sa atong taliwala ina. Kon naa nato ang Ginoo ug mutuo kita ana nga naa siya sa atong taliwala niya, siya may labing gamhanan sa tanan, kaning gi-describe sa awit ni Maria, gisayunan kaanig unsa ni kagamhanan ning Ginoo. Matod pa diri nga gabuhat og dagkong mga butang ang Ginoo niya, iyang gipukan ang mga gamhanan sikan sa ilang trono, gituboy ang mga mapaubsanon, gibusog ang mga gutom, gipapahawa nga way dala ang mga dato. Ingon ana ka gamhanan ning atong Ginoo. Unyag naa siya sa atong taliwala, mahadlok pa ka, dili na? Gilingay mong tupad ina, naa pa karoy gikahadlokan? Oh, daghan kay tag kahadlok. Mao nang masangko lang hinuon ta anang tuo-tuo tungod anang atong kahadlok. Bisag unsa na lay atong gipapilit sa atong bungbong, gipangsablig, gipangunsa pa na diha tungod sa atong kahadlok. Hadlok, kahadlok. Dili kahadlok ang gibati ni Maria tungod kay ang Ginoo naas iyang taliwala. Hayman ang Ginoo, unsa may taliwala nato? Ang atong kasing-kasing, ang sentro sa atong kinabuhi. Mao na si Maria, iya yung giingon diri pagsulti, paghumagdaig ni Isabel kaniya nga bulahan ka sa tanang mga babay, ikaw ang inahan sa Ginoo, ngano kaha nga miduaw manako ang inahan sa Ginoo? O, mo na ang atong maghimaya ka Maria. Inspired by the Holy Spirit ana si Isabel pagsulti niya ana. Pero unsay tubag ni Maria? Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang iyang gihisgutan mao ang iyang kalipay tungod kay naas iyang kasing-kasing, naas iyang kalag ang Ginoo. Pagkaninduta. Pero unsa may kahimtang ni Maria? Pobre, way kwarta, wa gani formal education. Hasta gani ang iyang gianak nga iya gitong giangkon nga maoto ang manunubos, maoto si Jesus ang manluluwas, wa sad gyapon ka eskwela, pobre. So kini di ang Ginoo, mga igsuon, kung niya na nis atong taliwala, himuon ta niyang pobre, himuon ta niyang kabos. Sige, lingya imong tupad ina, gusto kang mukuyog nimong Ginoo? Ingna timani ha, basta mukuyog kaniyang Ginoo, himuon gid kaniyang pobre, himuon kang kabos. Amo na si Maria og si Jose, portig yung pobreha. Ang mga apostoles, pagkuyog nila ni Jesus, ana pobre gid silang tanan. Bisan gani si Saint Francis of Assisi, atong mga santos, ana nga pobre gyud kay ang sugo ni Kristo, biyain ang tanan. Bulahan gyud mong mga kabos. Nya kay kita di man ta gustong mapobre. Unsa may resulta? Galisod tag kuyog sa Ginoo. Unya karon kay daghan naman kag mga dinato nga mga butang sama sa imong balay, imong kwarta, imong alahas, hasta gay nang imong gipanghidhid sa imong naong, gipangkolor sa imong buhok, dinato man na siya. Unsa may sunod na hitabo? Dili na ka malipayon nga tinud-anay. Unsa na may naani mo? Kahadlok, kabalaka og karatol. Usahay pagani kasuko, kahiubos, self-pity. depression o uban pa. Bugat na kayo imong gibati. Daghan kay kag problema, wa kay kalinaw. Dili na ka makaingon, "Nagmalipayon ang akong kalag, nagmalipayon ang akong kasing-kasing." Bugat akong kasing-kasing, luya ang akong kalag. Aka na derong gasigig away nato nga mga politicians o mga leaders. Purting mga datua oy. Syunan ka nang ila lang ganing mga rilo, milyon-milyon. Rilo lang na. Naa sila'y kaugalingong eroplano, naa sila'y kaugalingong helicopter, naa sila'y kaugalingong mga barko, purtigong mga datua. Pero way kalinaw na, siging ko anay, away. Siging pamakak, siging pamakak. Ngilingay mong tupad. Ing na di ka bakakon. Di ka bakakon. Ing na. Sige yung pamakak kana, bakak to the max. Unya inig pamakak nimo, lain na sang karatol, lain na sang nga way kalinaw. Awa na jud kay kalipay. Si Maria kanunay nagtug-an sa kamatuoran. Mo na diri sa atong unang pagbasa niingon diri, "Paglipay o katawhan sa Israel, kay anaa na sa inyong taliwala ang Ginoo." Tinuod gyud na, mga igsoon, nia na sa atong taliwala ang Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo, sama ni Maria, atong pasudlon siya sa atong kasing-kasing. Unsaon man pagpasulod, higugmaa siya. Higugmaa ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Alagari ang labing ubos sa imong isig katawo." Kay unsay imong buhaton ngadto sa labing ubos, imo nang gibuhat nga rinako. Mao nay pulong sa Ginoo. "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Ang ato rong simbahan, least kayo ang halin sa slots. Unsa man, inyong alagaran, dili? Kusga. Oh, sige, daghan nagpalit og slot. Ingon ko ang atong MMHD, katong Mother Mary's Healing and Deliverance, kinahanglan unta to mahurot na tog palit karong May 31 kay iya girong pista ni Mama Mary, iya sa ning buwan kining Mayo. Pero wa man mahurot, atong gibaligya 6,000 ra ka slots nya, tag 1,000 per slot. Ang atong halin as of yesterday, 935 paman, wa kabot 1,000, naa pay 5,065 ka slots. Pero bisan pa man ani, magpasalamat kita sa Ginoo. Pakpakan nato ang namalit nato og Mother Mary's Healing and Deliverance. Daghan kay ta karon og mga pamaagi nga magsige tag pangitag healing and deliverance. The best healer and the best deliverer nga mopawagtang sa yawa sa atong kasing-kasing og kinabuhi, mao gyud si Mama Mary. Kay ngano man, si Mama Mary og si Jesus nagkuyog kanunay. Mao bitaw si Mama Mary nakalipay ni Isabel, kay pag-adto ni Mama Mary ni Isabel diha sa iyang taguangkan si Jesus. Nya sa wala pa musuod si Jesus sa taguangkan ni Mama Mary, diha siya iyang kasing-kasing. Gihigugma na ni Mama Mary ang pulong sa Ginoo. Ang pulong nga wa ang magpakatao. Mao tong sa iyang pagsigig higugma sa pulong sa Ginoo, ang pulong nahimog yung tao. Mao na siya kanindot ana. So palitag slot ha. Hutdon tani karong adlaw. Imagine na pila gud ta kabuok. Sa ako palang YouTube subscribers, wa pa na'y labot sa mga viewers nato all over the world kamong magsigig tan-aw. 192 na guna thousand. Nya pila ray atong palitonon? 5,065 slots. Mamalit lang ni karong adlaw tag sa ka slot. Kamong tanan nga minaw, palit mo usa ka slot, ipadangan ni sa atong GCash. Aw, ang akong GCash dili na di masudlan. Ang buto kang Brad Loloy na lang tingali, Brad Bernardo o pampuno, no? Napakuno okay pa kuno kang Brad Loloy kana Bernardo Jacobi. Mao na lang nay okay nga GCash, pero sugod ugma open na sad ning akong GCash. 500,000 may maximum ani kay bag-o naman sang adlaw sa sunod buwan ugma. Ana, hangtod ugma pamalit mo tag sa ka slot. Siya arog di ni mahurot 5,000 nya, kitang tanan sobra tas 1 million. Siya aro sad, no? Pero ngano man, tungod kay usahay ang atong priority mao ang atong personal nga kalipay, ang atong self. Si Mama Mary, ang iyang priority mao ang others, ang others, dili ang iyang self. Mao nang morisgo siya, muantos siya aron lang mahatagag serbisyo ang uban. Nya salamat sad sa namalit sa atong SBF dag. Ang atong SBF dag katong para sa atong kumbento, nahalina na tag 23,247 ka slots, naapay 36,753 ka slots, tag 500 pesos ni. Unya naa sad tay 16 slot challenge, tag 8,000 pesos per challenge, na naa sad tay 38 ka 16 slot challenge. So ato sang pakpakan ang namalit aning atong SBF dag. Salamat kayo. Nya open pa sad atong DSAP, na natay 197 ka slots sa DSAP katong tag 500,000 pesos. Kining akong gihisgutan nga para sa atong simbahan, mao ni ang tinuod nga makalipay. Na iniingon ako, "Pader, nagdepresyon gyud ko. Sud na sa hapit mo 10 years. Pero sa sige na kong paminaw sa imong homily, nya sige sa kong palit slot, almost every week, tagsa-tagsa lang hinuon kuno ka slot, nawagtang ang iyang depression." Mao nang ingon siya, "Ako na gining i-commit, Father. Every week mopalit na gyud kog slot." Nako, yahaya ni niya. Unyag balikan kas depression. Mopalit pa ka, di na? Og panalitan ba, ikaw ba? Nawa imong depression, ayo na ka. Nya human dayon, i-commit na ka, "Lord, magsige na jud kog palit og slot." Nya nibalik man. Mopalit pa ka, di na? The more nga mopalit ka. Oh, the more nga mopalit. Kaya nga naman, di, naayo gikas una nga panagsar ka palit. Karon nibalik. Nara man ang antidote, ang pagpaambit sa tanan. Mao na nindot kaayo ang modeling ni Maria. Nindot sad kaayo ang epekto sa nagsunod ni Mama Mary. Ako nisugod kog kaila ni Mama Mary mga 11 years old, naapil ko sa Legion of Mary. Nya gikan ato hangtod karon, Legion of Mary gyud ko. Yes, na ako'y daghang sala, daghang mga ana-ana sa kinabuhi, pero usa ra gyud akong gikuptan, mura bag nagkupot kog pisi nga nitabok kog sapa nga kusog kaing baha, nga magsigi og ana-ana pero wa gyud mamuhi ni Mama Mary. Daghan sa kong panahon nga failures ko sa akong mga commitments, pero naa gyud ko gakupot ni Mama Mary. And with that, makaingon gyud ko karon ang akong kasing-kasing nagmalipayon diha sa Dios nga akong manluluwas. Nga naman, magtan-aw lang ko ninyo daan, lipay na kay ko, eh, labi na inig palit ninyo og slot, postan murag muulpot akong kinabuhi. Kanang mo ari diri niya magpa-picture, "Pader, manabi amig palit dito." "Oh, sige, picture ta pagkanindota." Pero kana magsigig pa picture o niya ighuman wa gipalit. Makaingon lang sa ko, "Hopefully next time." Oh, ana, di ba? Di na ang akong kalipay nga unsay gihatag nga rin ako, unsay gihatag nga rin ako, dili na. Ang ako, unsay gihatag ngadto sa simbahan. Pinaagi kanako. Kana mga slot-slot, bisag 1 centavo wa man jud ko'y gikuha ana, para man gyud na sa simbahan. Mao ra gyud nay akong ikapanghambog, ika proud of, kay hasta ako mopalit man sa kog slot, manguha na noon ko diha, palit man gani kog slot para gyud na sa simbahan. Ang ako ra gyung kwaon, ang ako ra gyung stipend, di sad tanan. Siguro mga 5% lang sa akong stipend akong kwaon para sa akong personal nya. Dili pa gyud na nako personal kay ako nang ipanghatag-hatag ngadto sa angay hatagan. Kana bitang moadto kog pista, imbitaron ko, magdaan na lang gyud ko daag mga sensiyo, 20, 50, tag 100. Ngano man kay magpunsisok dayon ng mga mangandila ug kanang maninda anang kuan, ikakita, "Pader Siano, gamay kay mighalin." To ana, sugod naghatag, magpunsisok dayon. Inighuman, hiyos dayong akong gida, tigom na sad ana. Hinon panagsara man na. Kana bang imbitaron kog pista, muluoy sa kuan ang mga ndila in town ato man ginang pinangga sila kay munas ginhawa. Di ra ba taon na manimba kadaghanan ana nila kay kuan kay na sila, busy kay sig pamaligya. Ana ila sa nang pamaagi makalipay. So mga igsuon, ang kalibutan karon gihasi sa yawa. Buntugo nato ang yawa pinaagi sa pag-alagaray sa usag-usa, kuyog ni Kristo, kuyog sa mahal nga Birhen Maria. Manindog ta.